RMN Drama presents Handumanan sa ka-awit. Ano ba daw siyang kaagi karon? May kining sa kalalaki nga taga Pilar, Bohol. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Boboy. Ji, maluoy yung taon ka na ko. Tao-tao dami ko nang uyab mo. Tuig naman. Wa pa bagi ko kay nindot na tabag? Giyon ang tabagot ka? Napabot ang akong pagtubag nimo? Wa mo ko pasalig nimo, diba? Wa mo sa kamo ingon ako nga dili. Mao nga nagpaabot ko. Naglao magyapon ko. Makatun na kas pagmahal ako. Boboy, nasayod ka naman siguro sa akong kagahapon, diba? Nagsabak na ako sa isa kalalaking minyo. Tugod kay na-inlove kong laking dakong minyo. Mayo na lang gani kay nakuha ni. Kay kunwa pa. Inahan na unta ko karon. Papandili asawa. Ji, wa mo nalilong na uod. Tanan may tungod nimo. Naibaw mo ko. Dawat na nako. Wa ko'y labot si mo kagahapon. Ang importante para nako, mauwang karon. Ug ang atong umabot. Oo, sige. Unsay sige. Mag-trial and error ta. Kung workout ta, go ta. O kung nili ta mo workout, magbuwag ta. Yan sa man. Masagot ka? Sige. Gutay ko sa imong kondisyon. Trial and error. Dako nimo. Mulampos kita sa maong trial and error. Promise. Okay. Naka si mong trabahoan, G. Natod na ka. Safe and sound. Salamat. Minaog na ko ha. Kuhaan ko niya ha. Aron, dungan tag uli. Ikaw mag-iko. Bye. Bye. Love you. Uy. Lakas mo laglak ko. Malay, I love you too. Ay. Madto na ba eh? Nakasunod na siya siyang trabahoan. Ako na sa imo ato sa akong trabahoan. Na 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 yes. Uy. Mali pa sabihin ko na ko ha. Mura mo na in love. Agbera kong in love bay. Samot ron nga gisugot na gid ko Gigi. Uyab na mi. Uyab na mo, Gigi. Ulang? Uyab na gid mi bay. Officially. Congrats, ha? Tanang ito magkanto ka ba? Batas na babihan, ha? Dominate pa kina. Suhito sa gano? Oo. Nga ko suwito na yung taon. Masilingan mami. Ako ba nagpaila ni mo? Ano babihan na? Ito mag-birthday na ko. Dito mo mag-abot, di ba? O tuod nun, limot sa guna. Ikaw am day nahimo na mong taytayan nga nagkaila mi no? Salamat uy ha. Ako may bawod ako na angay pag malipay pa rin mo. Pero kayo uyab naman mo. Kailan kasi na hindi si batasan? Let's wait and see. Bye. Dawat na nako siya. Inside and out. Sige. Good luck ba ya? Good luck ni mo. Niyan ako sa trabaho ni Gigi. Ano ako mapabot niya? Ako na siyang textan. Nga niyan ako sa gawas ilang trabahoan. Ina Miss Gigi. Usa na mo ka-oras nga nagpaabot niya din sa gawas ilang trabahoan? Wala pa man siya magawas. Saan siya mo-reply sa mong text ha? Bahala na. Ako na siyang tawagan. Sorry, you do not have enough load in your account to make this call. Text ko. Pero di naman di ko makatawag. Kinahurot hindi ang kong load. Magita ko kapaludan, be. Magpaload ko. Bay, wa naman si Gigi. Out naman. Mga 10 minutes sigit. Mau ba? Ni-text man ako niya. Nga na ako sa gawas. Tara, bato siya na ako. Nabay motor nga, nagtambay sa gawas. Kung kainan nga, oo. Kabantay ko, pero nabiyar sad. Nangita mo ko kapaludan, be. Kay ako na siyang tawagan. Kay wa naman siya matubag sa akong text. Wa sa kong siya doon, bay. Mo nga, wa siya makatubag sa mong text. Ay, wala lang unta siya mubiya. Naghuwat na lang unta siya na ako. Hamutan niyo eh. Ang trabaho din eh, guardia sa hardware. Dili yung guardia. Kung ay kasulan niyo. Wa siya din wa pampauli si Gigi. Mau ba tita? Wa pa di siya? Sabi ko bagay mo siyang kuhaon sa trabahoan aron imo siyang mahatod din isbahay. Namiya mo siya tita.
Gamayng miscommunication lang. Kay parehas maguding waylod. Na, wa pa siya mauli din hidong, oy. Ambot, og hain na sa ito naglaag-laag bayana. Wa, gyud katagman. Nag-ayo tingali mapamabdusa na sad. Huwag gid kita rong kinatulog kagabi ida. Huwag ginitubad si Gigi sa akong mga text. Di sa ko makakontak sa iyong cellphone. Out of reach per me. Oh, ano man ka? Ha? Aming huyom ka? May problema? Miscommunication lang ba eh? Ni Gigi? Oh. Inabidot ka? Labaran ko na babihan ha? Dominante. Mga wala lalaki nga, magdugay na niya. Mausap na siya ba eh? Pasali ko na nimo. Tungod ako, mausap siya. Makabantay na siya kung unsay bati niyang batasan. Aw, ikaw, maligong saon ka. Eh, love ka kaniya. Hala, pagpagkabarter. Ano ba santos ka? Oh, Hubog itong na uli. Murag, nagkadlaon na mga matuloy mama niya. Sikit ba yung bay? Namata ni mamag ng kadlaon nga. Nataas ang tingong si inahan ni Gigi. Kay hubog na uli. G, may kayo nag-abot na kita. Mahaton na ka sa inyo kung magkasulti na ta. Ayaw kong surang-surang nga ha. Kung nahubog man ko, anak tungod ni mo. Kaya naglagot ko ni mo. Anong namiyam sa gawin? Nagpaabot lang unta ka na ako. Nilakaw rin ko adiyot kay nangita ko asa ko makapalood. Aron matawagan ti ka. Ewan ako'y pang call, pang text na lang. Unya, huwag ka mo tubag sa mga text. Unya, sa aday na ako, kunuha ko yung load pang reply ni mo. Unya, nadadat pagid ko. Mga wa ko makakontak ni mo pag-ibi eh. Ah, Sharo. Huwag ka maka-charge sa dapit ng imong gatuan. Huwag may charger. Huwag hindi ka makakuha mo charger. Para maka-charge ka. Unsa makaso lagi ko sa mga tao? Aron ko maka-charge? Oh. Mahimo bang lakaw na ka? Dali ko mo kuyog ni mo pauli sa amo. Dali ko mo pahatod ni mo. Lakaw na lang. Lakaw na! J, Lakaw na ba? J, bahala na masukuan ako. Kasuko lang. Basta kay ihatod ako sa inyo. May mo magsulti na nga sa lain na lang higayon. Kanang mukal mo na nang imo na huna. Pero sige na. Sakay na lang sa motor good. Aron, ihatod ka sa inyo. Pasensya ka na sa akong anak po po eh. Ingon anak maldita si Gigi. Ilabi na nga pila na gyud kay gayon nga pirmi siyang pakya sa luma. Tita, Buotan baya gyud ang akong anak in taon. Responsible ka ayon na. Tanang sweldoan na i-entrego na ako ang tanan. Mangayo ra gyud na siya nako para pliti niya. dagan kong nabati nga mga sulti niya, tita. Pero, wakanan ako panang balinga. Tungod kay ako siyang gidawat, tita. Bisan unsa o kinsa pa siya. Mahal ko si Gigi. Nagpasalamat ko sa imong gipahinungod sa gugma sa akong anak dong. Bisan pa man sa iyang mga bati nga kasinatian. Tita, Daghan gyud kay salamat sa imong pagsabot sa akong anak Popoy. Daghan gyud salamat. Manghinaot ko nga unta, ikaw na ang mamahimong katapusang lalaki nga iyang hatagan sa iyang pagsalig o gugma. Ikaw na unta dong. Aron magmalipayon ako sa akong pagbiya kang Gigi. mubiya? Kay nga naman, tita. Asam di ka paingon, tita. Asa ka paingon? Iinas ang gipati. Muram ko gipangilugan nga nanlibaw ang akong mga balipo. Sa gisulti ni tita na ko nga mubiya siya. Asam di ka siya paingon. Wala bagid siya mutubag sa akong pangutanan niya. Ay, magbalik-balik yun sa akong nahuna da. Di mo nang nawag ako. Hello, J. Nanawag mo ka? Nalipay ba kong nanawag ka? Okay na ka? Wala ka masuko na ko? Boy! Boy, si Mama! Si Mama! Kaya nga naman dis, tita. Ha? Nag-awal mo? Maayo pa mo itong iyang buot, gani ha? Sa dihang nibiya ko. Wala si Mama! Patay siya! Oh. Kalit lang siyang natumba! Ngataki siya! Wala siya matabang! Patay lang ako inihan, boy! Unsa? Pusan panamilit. Panugo na day katong katapusan namong panagsulti sa inahan ni G. Iyang gibilin nako si Gigi. Kini gipaniguro ko sa iyang gisulti nako. Ug sa pagkakaron, nagpakasal nami si Gigi. Nausab na gid siya. Dili na siya maldita ug lambing na kayo siya. Mapinanggaong asawa ug inahan sa among duha ka mga anak. Dinhin na lang kuto, more power sa RM. Ayaw
Mayang adlaw kayong tanan nga nagpaminaw karon ning maong tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Dr. ni Elaine Batan. Ingon man sa mga artistang maghatag kinabuhi ning akong suliran. Ako si Caroline, 39 anyos, minyo ug may unom ka mga anak. Itago na lang ang akong address. Kung tumedikal kining akong suliran, kabahin kini sa mga ipamati sa akong bana. Inisabtan, ingon ni ini ang mga pagitabo. Day, Oh, niya pa ka? Ang pinakudagkalagaw ka na sa trabaho. sakit naman akong uday. Ug murag malipong ko sa kasakit. Pagtarong na, uy! Ayun sa trabaho ka. Lagi. Pahuway lang sa ako. Ay, nala, sige. Kaya mangita kong tambal. Mangita kong pain reliever. Aron mauli ang pagsakit sa mong Romeo. Uy, ayaw pagpatakag patumar ni Romeo og tambal. Kaya basig dili ordinaryong pagsakit sa iyang ang iyang gibati. Panang nitoon sa manday na mo. Sus pastilan. Kanang lawas ni Romeo, doon sa sakit, kay murag way diet. Dako man gud kay naglawas, oy. Basin og tungod sa iyang high blood ng iyang pagkasakit sang Kaha, ma. Pabipihi ko nun dito sa intro, be. O bisan kisang makamaong mo BP. Makasuway na ba na siya pabipi-BP? Kapila man ko na idugo anak niya. Na, tapulan kay ma, uy. Tapulan kay mo pa check up. Wani panahon mo atong sentro sa kabisi niya. Pero makaadto og tindahan para mo inom. Ma, Unom na baya ang inyong anak ni Romeo? Pahinay-hinaya sa taon nagbiyaan ng iyang mga bisyo. Maayra ba kaayong muda o kaon ng baanan nimo? Patakalag kaon, nga wa na'y balanced diet. Na, dool gyud siya sa sakit sa lawas ni ana. ma. Ha? Pabipihan ko na kang mama sa sentro ay kabasing ko nag-unsa na na. Ang duda siya nga mitaas ang akong dugo. Posible. Wala biya ta magkabata ha, Romeo. Og stress sa gay kas trabaho. Kaya ikaw na ba yan naninguha na to? Unya unom ning atong anak. Pandahon ko kang mahamagin mo eh. Grabe ka na gininyong pasanginlan nga ma-high blood ko simba ko. Ga ka na naman tayo kalingawan ako human sa kapoy na akong trabaho. Kung wa ka pala untay gipamati okay ra unta. Unya ingon ana oh. Dili nga high blood eh. Ordinaryo rin nga labad sa Inom lang lagi kong tambal. Patuo god Romeo. Kasi na kung maunsa ta. Magunsa na lang mi sa unom nimo ka anak ha? Di Caroline. Mangta na. Magpabipi ta sa sentro. Uy, taas man na imong dugo, sir. Aha? Awa ka ra. Papaim natin kagpaubos sa dugo, sir, ha? Kadali lang. Awa. High Unsa na? blood na ko. Tanawa. Taas lagi kay kag dugo. High blood na ko. Unya, mo sa imong pamati. Nga may gitumar ka ng tambal para sa imong high blood. Nadaot na siguro ko sa tambal nga akong gitumar day. Kay naghilab man hinoon ning akong tiyan. Unsa? Gipaningot ra ba kog bugnaw. Ug murag kog kakuyapon. Unsa? Ito kitang pagsakit sa usa kumbana o pag BP, taas di ay. O may gitumar na siyang tambal sa high blood. Wala sad masakit pa ang iyang Apan ni puli ang paghilap sa iyang tiyan. O padingtod siya bugnaw o kakuyapon. Unya, Kasakit sa akong tiyan re. ha? Naunsa man di ka? Basta kasakit. Murag init og binhod ang akong tiyan. Unsa? Kiningawa nga bahin sa akong tiyan ba? Mao binhod. Ay, kinuo ko. Oo, sa man, hindi na mo makaya. Kay, mo ato na lang tag ospital. Sa hospital ko nga lisod kay ta. Ay, makita na ng kwarta. Uy, mong tayo sa ospital. Day. Ultrasound ta aron ato maklaro kung unsa gyud ang imong gipati. Ultrasound dok. Mahalam ka ana. Ay, bitaw na gunahon na ang kwarta. Uy, makita na nato. Ang ato pa, nga mahibaw tag na unsa jud ka. Day. Base sa ako nakita sa imong ultrasound, aduna kay fatty liver. Fatty liver dok. Kinuo ko. Dok, lisod ba ng sakita? Lisod kung way disiplina ang pasyente sa iyang kaugalingon. Biyaan gyud nato kung unsa may bisyo nimo sir. Ug likayan ang mga pagkaon nga makapatrigger na ining sakita. Unsa man ang mga pagkauna, Dok? Dong, kauna ha? Aron makainom ka na sa mong tambal. Wa ko'y kanang mukaon ay. Oy, ay pagingon ana ha? Kaon kyud. Kay may gibati ka ba ya? Sao na to pagganag kaon ana. Nga halos ang tanan akong paboritong pagkaon mo may gidili sa doktor. Oh, natural. Kay mo man ti usas na kaingon nimo. Kung ngano nasakit ka, kung ngano nagka-fatty liver ka. Paita sa kita oy.
Murag di ko mamatay sa akong sakit. Mamatay ko nga di nakakaon sa mga gusto kong kanon. Mio! Ay, dali ko glutin nga mong pamahaw. Kaya di matrabi ito sa Mio. Huwag mo banyo ka ba din Uy, si Mio man, Mio! Mio, nakasarang ka! Sakit ang akong batang puso ug likod. Ug kini akong gusok sa waog tuo. Sakit kayo. Ginoo ko! Napagawas ko sa kong hugaw ganina. Sakit kayo ang ilawom sa gawasanan sa kong hugaw. Ug may sagol plima og dugo ang akong hugaw day. Ginoo ko! Nausa ba ka, ka? Ug ang akong tiyan mabungtag ba? Sam aron magbutod man. Ug murag pambinaw nako. Puno pirmi ang akong tiyan. Bisan wa pa ko'y kaon. Romeo! Balik na po sa doktor ang akong bana o gilab test siya. Pero maramang po ang result sa iyang creatinine o sa iyang SGPT. Lipod siya diabetic. Ang x-ray siyang likod, normal naman sad. Ay nakasulti na mo nga basin kuno og may colon cancer na si bakong akong bana. Kay midaot na ba siya? Ang akong pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, nagka-fatty liver ang akong bana. Kini pagsakit siyang rib sa iyang waog tuo. Kabahin ba ni siyang sakit nga fatty liver? Ikaduhang pangutana, kining pagpagawas niya siyang hugaw nga may sagol plema, may dugo ug magsakit ang ilaw sa gawsanan siyang hugaw. Unsa man sad ni? Tumas ka kini sa colon cancer? O tungod ba ni sa gipangtumad niyang tambal sa sakit niyang high blood? Ikatulong pangutana, magsakit sad ang iyang puson dapit sa wa. Man ang iyang batang ug likod. Unsa man sad ni? Nga normal naman ang iyang creatinine, SGPT ug X-ray siyang likod. Tungod ba ni sa iyang fatty liver? Ikaupat nga pangutana, kada palab og pa-X-ray namo, normal naman ang tanang results. Kapo ba gihapon siya fatty liver ana? Unsa man jud kaday sakit sa kumbana, kandidaot naman kaayo siya. Palihog tabangik ang magiko. Kini ang akong suliran, Caroline. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, Kini ang akong suliran. Aniya na sab ako si Dr. Rene Obra magig-uban kaninyo sa inyong mga kalibo ug gumunhap sa kinabuhi. Muhatag og tambag ug solusyon sa inyong mga problemang punto medical, personal, behavioral, emotional, psychological ug problema sa mga ginadiling drugas. Ang inyong mga legal problem pagatambagan kana sa kong partner nga si Atty. Eileen Bathan nga until now due to COVID-19 pandemic adayon paghapon mi nga nag-social distancing. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kininyo ipadala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account Kini ang akong suliran official writers page or sa among buhatan sa 3rd floor Osmeña Boulevard, 3rd floor Martinez Building, Osmeña Boulevard na ning dakwayan sa Sugbo. Punto medikal ang problema ni Caroline. So, unang pangutana ni Caroline, nagka-fatty liver ang akong bana. Kining pagsakit sa iyang rib sa wala og tuo, kabahin ba ni sa iyang sakit nga fatty liver? Well, ang anatomically gross anatomy, ang kanang atong liver o atay naa na sa tiyan more on the right side, no? Naa na siya diha. So, ang kining magiingon nga fatty liver initially sa bag-o pa lang wala gini inunta mabati ang pasyente og any signs and symptoms only in the advanced stage na si paingon nag cirrhosis no kung simbak wala ipatuma no but initially akong balikon wala ni siya ay mga signs and symptoms. So kung advanced na parihan imong bana nga ako pagtuo medyo dugay-dugay na naani siya ay abdominal pain more on the right side naubo sa gusok na diha ang atong atay unya mura ni siya og naay fullness sensation murag puno permi diha gihapon sa right side more on the right side unya nausea magkuan ni siya murag kasukaon muubos ang appetite so it goes without saying nga kung muubos ang appetite mulus ka og weight kay di na magagana mo kaon unya kini among gitawag sa medicine og jaundice. Unsa man siyang jaundice? This is a yellowish discoloration of the skin and sclera. Tungod ni siya sa abnormalidad sa bilirubin nga naa diha. Basta mo na gitawag mong jaundice, may yellow ka. Nya ang uban ani mo swollen ang abdomen ug legs. Uban gani ako mga pasyente sa una ascites, no? Naay tubig sa abdominal area. So, naay extreme tiredness, sobra gyud kakapoy, weak kayo. Unya moabot ang punto nga nani siya ay mental confusion. Sumao ni ang mga
bantayanan sa fatty liver, no? Kumuni siya. Daghan kayong mga kaigsunan na to. Labi na itong mga usog mo inom o mga alcoholic. So, maning posibleng mahitabo. Ikaduhang pangutana, kaning pagpagawas niya sa ayang hugaw, nga may sagol, pima, ug dugo, ug magsakit ang ilawom sa gawsanan sa ayang hugaw, o sa ayang lubot, unsa man sad kahani? Sintomas kahani sa colon cancer, ug tungod ba ni sa pangtuman niyang tambal sa iyang high blood? Well, di man siguro tungod sa pagtuman niya sa iyang tambal sa high blood, naagid tay ani kung ari ka sa hospital sitting, Caroline, dalhon imong bana din sa hospital sitting, daghan kimig mga laboratory request ani, no? Gawa sa anang among routine nga CBC, urinalysis, stool exam, naagid tay inunta procedure ani. Ang mga gastroenterologist ang muhimo na ni kasagaran. Ingon na problema ha, naatay gitawag og colonoscopy. Unsa man ning colonoscopy? Kuan ni siya, diagnostic procedure ni siya nga purag teleskopyohan. Teleskopyohan ang dito sa ilawom sa rectum o lubot, no, sa pasyente. Daghang mga other reasons nganong naa may musagol nga dugo sa feces o sa tae sa tao o sa pasyente. Usa na ani basig na siya internal hemorrhoid. Another reason is basig na siya mga polyps, no? Ug si makulang na siya colon cancer. Kung giingon sa imong pan sa suliran ganina nga nabati dili pa lang dugay. So mao na nga why relation ni siya sa iyang giinom nga tambal para high blood. Ang atong normal blood pressure is 120/80. Okay? Kung may high blood, taas-taas ng tingali, no? Ikatulong pangutana. Magsakit sab ang iyang puson dapit sa iya sa wala. Ingon man ang iyang batang ug likod, unsa man sab kahani? Normal ra ba ang iyang creatinine, SGPT o X-ray sa iyang likod? Tungod ba ni sa iyang fatty liver? Well, kung naamang tay problema any part in our body because of the interconnection of the blood supply and nerves, murag kumpikit na dano kung nakay problema somewhere. But akong ikasulti nga mas maayo gyud og ma-ultrasound ang abdomen sa imong bana. Ma-ultrasound. Kini magong creatinine determination mo hatag ni siya information about the kidney functioning kung normal ba, depende sa resulta sa creatinine level. So ako ikasugyot nga kung naamoy tsansa na makabalik dito sa hospital, ipa-ultrasound gyud ang abdomen para daghan tag mga information nga makuha, dili lang X-ray, no? Ultrasound yun, no? Kay maulgi na ang kami mga doktor akong balikon sa makadaghan before mi mo hatag og tambal, amog din ang ibase sa among ibase sa resulta sa kanang laboratory nga among among gi order, no? Okay? So ikaupat nga pangutana. Kada palab ug pa-X-ray namo, normal raman ang tanan results. Naa pa ba di ay gihapon siya fatty liver ana? Unsa pa man di ay kaha ang sakit sa akong bana nga nidaot naman ni siya kaayo. Well, katong maingon ko nga mulos ang appetite, siyempre, gamay na lang iyang kanon, mulos ko na siya og weight, no? Ang kini magong fatty liver, malagay na amin stages siya. Sa ako minuman, magsugod na siya fatty liver, mag-cirrhosis, anto na, grabe na, no? So, ang kining imong giingon nga mga diagnostic nga gipang himo sa imong bana, X-ray, dili lang na X-ray, not only X-ray, but colonoscopy, akong balikon. You have to see a gastroenterologist, no? Colonoscopy o CT scan, no? CT scan, colonoscopy, ultrasound, MRI. Mao na ang paghahimuon nga mga diagnostic procedure. Kining SGPT rather, is the blood test niya sa liver functioning. Mao na ang rationally ngano nga mudit mo kuha og SGOT determination mga doktor para mo guide sa doktor unsa may ipanghatag kung naay abnormalidad sa liver functioning.
ning kamot gyud ko Caroline nga maka-satisfy ko sa imong mga pangutana. Lawom-lawom ba na imong mga pangutana? Dili sa mga sayon-sayon lang matubag nato, no? So, inaot nga nakatubag ko sa imong mga pangutana. Salamat kayo sa imong pagpadala sa imong sulat-suliran. Ngadto sa mga uban nga naminaw sa atong programa Kini nga akong suliran. Ayaw kamo kaikod padala sa inyong mga sulat-suliran o dili mangluod kung dili dayon mahatagan og pagtagad ang inyong mga sulat-suliran. Kay daghan kaming madawat diri nga mga sulat-suliran. So once again, daghang kayong salamat. Hinaot nga aduna sa kamoy nakuto nga pagtuluran karong adlaw. Ako ug sa aton ilimbathan maning kamot ang ginmi nga makahatag mig gulod og kinabuhi sa inyong mga sulat-suliran. So, gikan kanamo di sa Radio Mindanao Network, mayong kudaghang kayong salamat sa inyong magkanunayon nga pagsuporta sa among mga programa diri sa Radio Mindanao Network nga kami gihapon ang numero 1 istasyonan dinhi sa Sugbo, sa Kabisayan ug Mindanao tingali, no? Dili lang sa Sugbo. So, daghang salamat gikan kanamo diri sa Radio Mindanao Network, radio mo nationwide tatak RMN ug maayong adlaw.